magawas na nilang kuan diri oh. Pula ba harap mo? Wala po. Uy. Pula ba? Oh, dakpan ang ulam. Ano ka ino? Alala. Boom! Boom! Hello mga dudong, mga inday! Welcome to my channel! Ang Dude Store ta! Karon, sabay ta! Malagaw ta! Muadto ta sa lawot! Tara! Sabay ta! Ano ga? Napukot ka ga? Oh! Ora. Oh. Ima ko. At ara magudang yung siki oh. Ikaw may ba mi daw? Oh, pabi. Sige mo. Oh. Balik man. Ay ko di jeep bay. Hindi mo da. Guman ako. Kabuan tad nga isang container ko. Yan ah. Ano? So asa mo tay butang? Siya ang awis lupin ni. Ay, dala sa panayo. Uy, ay bala. Tabang Lord. Ala na dako kayo. Oh, one net di. Ay, matambak. Daro. Daro baylit. Ay baylit. Brada call. Ano ka? Ay. Ay. Basta dudong ah. Binuhi pagid. Mo lang yung doan. Hello, oy, gadi. Tungkol ba pula po ba? Wala. Uy, tiil mo puy. Tiil. Bawa ang pula. Uy, wala naman. May araw magiging hindi ka balik ba? Ini malumpas. Kita sa umpao eh. Nabol itong ino. Wala ba dako uwak? Ata uwa arap no ko puti. Pula. Ay, pula. Ora pula. Uy, magawas na nilang kuan diri oh. Pula ba arap mo? Wala po. Uy. Pula ba oh? Uy, dudong bahala. Ay, turun. Loy, hala loyo. Oh, dakpan ang ulam. Ano to ino? Basta ako tig video lang ko ha. Ito. Ano na? Ay, nakalok ka. Ito ni ika. Si ito. Wala kayo na. Agay. Agay. Sige, agay. Uy! May mo po. Kami anak niyo. Ano sa yung buwan? Basta ako namunit ako diyan. Ha? Ikaw na nila. Todo makasala man ta diya eh. Ito tao sa maglaga ni mo basig lang ako ni isda. Dito tao. Balik mo. Ano makasala. Bay din na malambot bay. Ilalom. Balik. May bato nga puso ni. Bulan do. Apa tayo bay? Walang way lang katuyaton. Di kugens gani ikaw ah. Nagdagit. Huh?
Paspas mo lang yun si ano ba? Bin, isting ito sa kabunit ko Malantaw ko diba? Yung lulo sila. Tapos ano? Ano naman? Yawa. Hindi ba? Okay, exit na ta, exit. Okay, exit na ta, exit. Naman nataog pakaon sa. Nagpakaon sa isda. Nga naa pa jud mi kuha. Basta ako nag-video lang ko. Ako po, namunit ka. Wa misa. Isa pa yan ang may dakong sala. Kaya mo, oras aga. Pero daghan na po ha. Siya ba? Siya ba ang may sala? Dora. Wa tay lapot na nagarata. Oh. Nagilom-hilom na jud si Pagga. Ano da impoy man? Yawa ka na tawas mo na. Pag bingo pa pirmi. Exercise ka man. Grabe. Basta ako, wa ko isala. Tara na. Oh. Wala yung gidaan yung taga, day. Taga, paon. Dala anak, paliw mo. Tara to. Ayo, wala ikaw dito. Ano ba? Unsa? Nay kabo kay pang alam mo tempo malapay ko Lord. Hindi nang iko mahulog. Okay. Thank you. Uy. Uy. Uy, ada mahulog mo. Tabang tanit ta pang limas. Kulba na kaayo diri kay nasudlan og tubig ang amo ang bangka. Mo kulba na kaayo. Gamay sa tunga sa lawod. Gaba na ba ka kini sa amo ang pagpanguha og isda? Limas ta. Tabang taglimas. Asang ito. Bugsay ta. Adto ta sa dito sa namad to. Dito ta do. Ada ta maligo. Atong giingon nila nga nindot nga naaday bangag-bangag. Unsa to? Mo to dito, gwapo ang view. Sa kilid. Kanilang sa bukid no, kanilang pud ang kaning kamot-kamot sa dinosaur ang lahi og kuan pino ang sagbot. Ano pud yun? Di ka mo. Bangga na. Iya tamarig. Ya kay namay ko sa tunga. Na ay pwede maka ano. Din do ka mo nag-adto. Ikot to presyo niya. Mga dos diri mi sa tunga sa lawod. Maligo ta maligo. Kay diri daw ta maglangoy-langoy sa tunga kay naay kawayan nga gunitan. Tara. Maligo ta. Ano dayan? Maligo ta. Gani. Kato. Durang ko parakdol ha. La. Ala. Boom! Pakog na pod. Pakog wala.
May malam nga dolphin, pakog. Diri diid siya gwapo kaliguan diri Kay sinaw kaayo. Kinsa ni diri dong? Ilagi apon luloy ni? Nya di ta kasabaan? Ay, okay. Tara, sabay ta. Maligo ta. Dinhing dakita. Ligo ta! Dara ang sleeping dinosaur. Wow. Wow. Cardo Sousa, human ang ligo diri Ih, Taton, larga na ta. Uy, Lord. Okay, larga na kami, human na kami og ligo og pamingwit diri. So, uli na ta, mag-ready na ta. Orte, uli ta kipalili. Ay, mana ta? Dito. Gilom ba? Malaang bata. Mga mangroves naka-design. Wow. Ano ba, mga gamot. Mura daw naka-trim niya sa taas. Na ang mga mga leaves na, mga dahon. Nice. Yehe, dagan kayong salamat Lord. Human na jud kami og pamingwit og pangawat sa isla sa lawod. Meanwhile, Out Rodney Biboso or King Bed sa TikTok. Hello Bon. So lingaw kayo ta diri Bon. Maligo na kita. Ayo Bon. Hangtod sa sunod na tong mga videos. Sabay ta dinhilang sa Dudes Torta sa pagkakaroon. Bye bye. Thank you for watching.